please subscribe my YouTube channel. And please visit my Facebook. And please like and share, and God bless us all. No? Ganun ka pala ka abri na yung dito ka sa Lord. Hallelujah. Pero praise God. So I do believe na abri ang tumakasing-kasing so para sa pulong sa Ginoo. Amen? Hallelujah. So let us pray. Father God, salamat Ginoo sa imong pagkamaayo, O God. Lord, we ask your Holy Spirit, Lord, to be with us, God, karon nakabuntagon. Ginoo, Lord, tagay kami sa labutan sa imong pulong. Dili kami, Lord, ang matagaag himaya, kung dili ikaw gayud, O God. Tungod kay ikaw man ang tuburan sa tanan ng Ginoo, God, Lord. Salamat sa gift of life, salamat sa hininga, sa kinabuhi, Lord, sa kusog, sa imong grasya, sa panalangin, Ginoo, sa bugma, way paglubad, Lord, sa imong kaluoy. Salamat, Lord, sa imong pagpasaylo, Ginoo. Salamat, Lord, kay Dios ka, Lord, nga dili-dili masuko, Ginoo. Salamat, Lord, kay Dios ka, Ginoo, nga mong giila, Lord, Lord. giisip kay imong mga kaanakan, Ginoo. O Lord, salamat, Lord, kay wala gid mi mo gibiyaan, ni gipasagdan man, O God. Lord, wa mi mo gibiyaan, Lord, nga mahimong abandon, Ginoo, God, Lord, kundi kami tanan, amahan, imo gyud mi giatiman, Lord, among tagsa-tagsa, imong gitagpo, Lord, ang among mga needs, Ginoo, personally, Lord, sa among physical, material, sa among health, Lord. Halalig labaw sa tanan sa among espirituhal nga pagpanginhanglan, Lord, imo gyud kami gitagbo, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong pagkamayla sa imong pulong, among pag-ambitan, Ginoo. Busog kami, Lord, sa among espirituhanon nga mga Lord, hallelujah, kinabuhi, Ginoo. O Lord, busog po, Lord, ang among mga kalag pinagi sa imong revelation, Lord, yung ihatag ka namo, O God. Salamat, Ginoo. Dalagon ka, Lord, sa walay katapusan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise God. So, andam na ta. Amen. Andam na ta. Praise God. Hindi mo katapad. May buntag. No? Hallelujah. Praise God. Hindi mo katapad. Nalipay ko nakitante ka. Kung na yung mga nagway na, huwag ko nalipay. Sumul na. Praise God. Hallelujah. So, nalipay yung doon. Amen. So, praise the Lord. Amen. So, magsugod tayo sa itong pulong, sa pulong sa Ginoo ng ato ang pag-ambitan. Kaya nakabuntagon. Hallelujah. So, andal na itong mga Bible. Itaas na itong mga Biblia. Daw, itong mga Biblia. Itaas na ito. Okay. So, praise God. So, atong topic igsoon karong kabuntagon. Amen. It's all about ambassadors of Christ. Amen. Amen. So, kinsa ni mga ambassadors of Christ? Nakadamo ko na ilanggam na ingon siya. Kadamo mo? Umuwi na ninyo. Praise God. Sige sa mga ambassadors of Christ. Kita! Kita! We are the representative of Christ. Amen ba? Kabalo mo igsoon, di ba? Hallelujah, gipadala na sa Ginoo ang iyahang mga katauhan. Amen. Hinong tumigsoon ang Jew o ang mga Israelites, gipadala igsoon ni ini nga kalibutan para mag-represent sa Ginoo. Walay laing country or walay laing nasod igsoon nga nag-worship kay Lord, only the Israelites. Amen. Human sa mga Israelites igsoon gipadala sa Ginoo ang iyahang mga propeta. Kinsa ang gina-represent sa mga prophets? Ang Ginoo. Amen? Even though may mga false prophets, dahil pa lang nag-represent dito. Amen ta? Gipadala sa Ginoo ang mga hari. Amen? Para mahimong ambassadors ni Lord. Amen? Hallelujah. Gipadala ni Igsoon si Jesus Christ nga may magdala sa ato sa pulong sa Dios. Amen. Gipadala sa Ginoo Igsoon ang iyang mga disciples para mahimong ambassadors aron kita tanan maabot kayo sa pulong sa Ginoo. Kitang tanan abot na ta sa pulong sa Dios. Kaya naabot naman na igsoon kita na pod karon ang mahimong ambassadors. Amen. Hello! Amen. Amen, di ba? Kita nagkatan na mga Miss Universe, Miss Earth, di ba? Mga yan, no? Miss World. Hallelujah. Di ba naman tayo mga representative na kinapadala dito igsoon? Nya garbo kay nato na pag madaog sila, di ba? Katulad ganing katong Tokyo Olympics, di ba? Garbo kay nato na nakakuha gold sa ato kay naman gi-represent nila ang atong country. Pero sa karon nga tak na igsoon gaw nakabuntagon gusto ipaabot sa Dios kanato nga kita pud na putay gina-represent. Amen? Karon nakabuntagon igsoon kinsa ang atong gina-represent sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Amen. Siguro ikaw ang nag-represent sa imuhang pamilya. Kung natin pamilya dito, ako di ay nag-represent sa Misuris family, di ba? Alam niyo,
ingon sa atong espirituhanan nga bahin, gusto ipabot ni Lord that we are all ambassadors of Christ. Amen. Lahi-lahi matag pamilya gikanan, lahi man ang imong bloodline, lahi man igsoon ang imong apelyido, labaw sa tanan lahi tag mga dagway, lahi tag lawas, lahi katason, di ba? Lahi ang atong colors, atong mga pamanhid, pero kitang tanan igsoon, we are all ambassadors of Christ. Hello. Amen. So let us read 2 Corinthians 5 verse 16 to 21. 2 Corinthians 5 verse 16 to 21, gagmay di kayo, no? Klaro na to, gagmay kayo, no? Sige, abrihin na lang ninyo yung mga Bible, no? And 2 Corinthians chapter 5 verse 16 to 21. Okay? Kita na? O nakakita diri basa lang po mo diri. Okay, dungan na to basahon igsoon. Hallelujah. Ika diri busa dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sugdanan. Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sugdanan apan karon dili na kini namo buhaton. Kay si bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguri kanato ngadto kaniya. Pinaagi kang Kristo o gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguri sa uban ngadto kaniya. Amen. Hallelujah. Ngadriya, maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguri sa tanang tawo ngadto siyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguri kanila ngadto kaniya. Busa aniya kami. Hindi mo katapat busa aniya ako. Busa aniya ako. Iso di mo inang katapat to busa aniya ako. No, okay na po. Nabusa aniya ako, no? So we are the ambassadors. Nanay sa ng representative kita. Hello? Kita representative sa representative. Kita, no? Ikaw na busa aniya kami. Gipadala ni kinsa? Si Kristo. Si Pangulong Duterte. Sino padala? Si Kristo. Amen? No? Nga na may mutang ambassador sigsoon tungod kay kita ang nag-represent kay Christ. Amen. Amen? Nag-represent ka kay Lord. Amen? Busa aniya kami gipadala ni Kristo. Dili si kisa ang nagtulak sa imo, dili kisa nag-appoint sa imo, kung dili kita igsoon si Lord mismo ang nagpadala sa atoa. Amen? Og sama ra nga ang Dios gayud nangalipuyo aninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo apan gipamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahius sa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Hello? Amen? So makita natin igsoon nga si Paul ang nagsulat nini nga scripture sa Bible igsoon nga kung kani ato naghukom sila sa bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. No? Inong igsoon nga kung ang tao gani imuhang basihan, tan-awon gyud ana ang imuhang kakayanan. Hello? Amen. Di ba, no? Praise God. Tanawon gid ang imuhang abilidad. Tanawon gid ang imuhang pangutok, tanawon gid imuhang talent, tanawon gid igsoon kung asa ka kutob. Isa ana nga pamaagi igsoon atong ginatawag ang tawhanon nga sugdanan. Amen? Pero karon igsoon kani adto among gihukman si Kristo. Tanaw natin igsoon Jesus ang pinaka number 1 igsoon nga nag-persecute sa mga Kristiyanos si Pablo. Amen? Si Pablo. Kaya nga naman igsoon ang pagsangyo sa mensahe sa Dios pinaagi sa mga disciples. Kung ilan ang paghahukman sa ilang tawhanong nga sugdanan, violation gyud na sa ilaha. Diba? How many times makarita sa Bible igsoon bisan sa pagpanudlo ni Jesus mingon sila nga ang imong gibuhat pagpasipala sa Dios. Alagad ka ni Baal, di ba? Hallelujah. Alagad ka ni Beelzebul. Amen? Ang hari sa mga yawa. Prinsipe sa mga yawa. Amen? Makita natin igsoon nga kung tawhanong sugdanan ng atong basihan, makaingon siguro ta kabasi karon dili pa ta maluwas. Siguro ka di pa nato madawat ang gospel. Amen? Siguro karon napata sa kangit-ngit, napata sa kahilayan igsoon ning kanibutana. Amen? Pero ito sa Apostol Pablo igsoon, hallelujah, apan karon dili na kini namo buhaton. Hindi mo katapat, dili na nako buhaton. Amen? Basta dili na nako buhaton, wala kasala, no? Buhaton man mo dili. Dili na nako buhaton. Amen?
Hallelujah. Ikaw din igsoon kay si bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bago na siyang Binuhat. hindi mo katapad ragod, bago na kang binuhat ha. Bago na. Amen? Bago na. Hallelujah. Ang daan miagi na ug ang bago miabot na. Amen, no? Hallelujah. O bakita natin igsoon nga gipadala kita sa Dios, no? Busa ania kita nga gipadala ni Kristo aron igsoon katong mga katawhan, amen, nga mitalikod sa Dios makabalik kayo diha sa iya. Amen. Hello. Nahitabo na ba sa imong kinabuhi igsoon nga pinaagi sa imong kinabuhi tungod sa grace ni Lord? Na kay kalag nadala sa tiilan sa atong buhi nga Dios. Hello. Amen. Amen. No, nanabatay nadala sa tiilan sa atong buhi nga Dios. Yes. Nahimutang ambassadors ni Christ, nahimutang representative ni Yes. Kristo sa kalibutan, aron ang tanang mga tao nga makakita sa imong kinabuhi sa mapanalanginan o kanang nga tao madala nimo sa tiilan sa atong buhi nga Dios. Amen. You know, to me, Christianity it is not about religion. It is our deep relationship sa ato ang buhi nga Dios. Amen ba? Hallelujah. So let us read 1 Corinthians chapter 1 verse 26 to 31. Okay? Unang Korinto 1 versikulo 26 hangtod 31. Kita ninyo? Cute kayo, no? Sige, ingon din igsoon. Hallelujah. Mga igsoon, huna-huna kung unsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Kung ato igsoon nga atong susihon, hallelujah, atong sutahon igsoon sa atong life kanato wala pa tay Christ. Ug unsa ang imong life karon nga na kay Christ? Ug unsa pagit ang imong life karong taknaa nga nidugay na kadiha sa Ginoo? Makaingon ba ta ang imong life kung pa kay Christ o na-decrease pa ka? Pag na kay Christ igsoon, ni-increase na ka, ni-increase na ka, ni-increase na ka, hangtod nga niabot igsoon nga wala ka nakabantay. Amen, sa imuhang kaugalingon, no, nadala ka sa linag sa kaway igsoon, ni-decrease ang atong pagpangalagad sa Ginoo hangtod nibiyan na ta sa iya. Hello? Amen, no? So atong una-unawan igsoon kung unsa kaniadto ang atong kinabuhi. Amen? Hallelujah, sa diha wala patatawga o bisan karon nga gitawag na ka sa Ginoo igsoon makita na ni mga kalahian. Tama? Makita na nimo ikaw mismo. Masayod kung unsa nang imong status diha sa Ginoo. Yes. Tapos bitaw isa boy baka ikon to sa Facebook, in relationship. Diba? No? Hallelujah. Praise God. Sige din igsoon, sumala sa kalibutanong sugdanan. Kagani natawhanong sugdanan, karon na pod kalibutanong sugdanan. No? Daghay mga ating bangan igsoon ng mga sugdanan nga atong gisgutan. Dito diri pipila na kaninyo kung ato basihan ang kalibutanong sugdanan ha. Kung basihan nato ang world, kung sa maghukom ang world igsoon, pipila na gyud sa atong maalamon. Pipila sa itong bride. No? Kung kinagreaksyon, kung tawanan lang, kakayanan lang, kung exam ka o ka ng salet baron, o bisa ka ng civil service lang, kung tawanan lang kasugdanan, pipila na gyud makapasar. Kaya pipila naman ang maalamon. No? Makita natin, so pipila naman katao ang gamhanan o kitamot sa katilingban. Amen. Ato daw sa Office of the President, yung may ganito nga ako din representative dito sa Mati. Di ba ani ko dito, representative ko sa ako ang amahan. Wato ka sa Office of the President. Amen. Siguro no, diligor ka tayo dapat ako nang dapat na yung mga appointment. Kaya kung makaistorya ka to, dapat importante ka ng imong katuyuan. Di lang ka matulak ka dito, magpapicture ka dahil ka, no? Hallelujah. No? So, dili tanan igsoon gamahanan. Dili tanan tinabot sa katilingban ka ng inilaba. No? Kung ato tawanan ang kalibutan ng sugdanan igsoon, mostly, ang ginaila karon sa katilingban, mga dato. Politician. Na ay dahom. Amen? Daghag ka umahan. Amen? Muna ginatamod karon. Ikaw direksyon, gituyo pagpiling sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan. So kung basihan nato ang kalibutan ng sugdanan, we are not qualified. Yes. Una pa lang, susihon pa lang ka, no? Isi ka, next. Di ba, no? Pero makita nato, kapag si Lord na ang mupili, walay son, pag ingon gani ka that I am, that you are the ambassador of Christ, dili ka, walay ka kaba-kaba.
Kay lahi ang sukdanan, lahi ang paglantaw ni Lord sa imuha. Amen ba? No? Di ba ison sa laylay ng mga nasod naman tayo ginatawag ison nga representative na to, ambassadors of the Philippines, ambassador na to sa Pilipinas. Amen? Hallelujah. Ingat rin ison gituyo. Sige, sadya gid ni Lord no? Sa iyang kaugaling pagbuot, gipili gid sa Dios igsoon ang mga tao nga walay kapuslanan. Amen? Aron makaulawan ang mga maalamon o gipili niya katong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga taong gamahan. Tanaw na tiksoon, kalahian ra gid kay pag si Lord. Pero pag ang tao mo tanaw sa imo ha, mana ka. Tao mo tanaw sa imo igsoon, putol-ulo na ka. Ang tao mo tanaw sa imo, marami nga lupa, kainin mo ako. No? Hallelujah. Amen? Pero si Lord, igsoon, di ba, kalindot no? Gipili ni Lord ang huyang. Gipili ni Lord ang way alamag. Gipili ni Lord ang sinalikway. Ang pakaulawan niya ang mga taong gamahan. You are the chosen one. Amen. Amen? Hindi yung katapat, pinili ka sa Ginoo. Amen? Hallelujah, Lord. Dili na yung kukuhan, Lord. No? Bisa kita itong pamilya, ba ito nga. Marama ko gawin po sa pamilya, di ba? Pag-eskwela, pag naging mga groupings gani, naragin ko dito, hilong-hilong lang, no? Wala yun. No? Kaya nga naman, Ikson, kung kalimutan kong sukdanan yun, baka yung kita, huwag kita kakayanan. Huwag kita nga ng qualification, taas na standard, no? Pero kay Lord, di ba? Lahirin kay si Lord, no? Kaya yung ginagamit ang mga tao, may alamang. Ang yung ginagamit mga tao nga, gisalikway. Amen? Ikaw direksyon, gipili sa Diyos ang mga sinalikway o mga tinamay. No? Gitamay ka, gisalikway ka ison, gipili na rin ka sa Ginoo. Amen? Gipili na rin ka ni Lord. Hallelujah. Ikaw direksyon, niining kalibutan na, ug ang gipakawalay bilis sa mga tao, aron paghimog walay kapuslanan niya itong mga butang, nag-iisip nilang mahinungdanon. Aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Diyos. Amen? Walang ikson nga nung ginagamit nila ang mga taong huyang, ginagamit nila ang mga taong huy anamag. Amen? Para pakaulawan niya itong mga taong garboso. Amen? Para wala sila'y kaya nga ipasigarbo at tubangan sa Ginoo. Amen ba? No? Hallelujah! Praise God! Ikaw direksyon, apat ka mo! Iusa sa Diyos diha ang Kristo. So si Lord mismo ang nag-usa sa ito, nag-unite sa ito sa iyang anak na si Jesus. O diha kang Kristo, aduna kitay! Kaalam. Amen. Aduna kitay? Amen. Kaalam. Di ba? Klaro kayo? Diha kang Kristo, aduna kitay kaalam. Amen? Wala pa tayo kaalam, hindi kalibutan na exalt, pero naatay wisdom ang nagikan ka. Amen. Dahil kaya pag ang wisdom gikan sa Ginoo, no? Amen ba? Hallelujah. Praise God. Na-remember na ko itong panahon nga nag-reign si King Solomon. Gites ang iyang wisdom. Di ba? Na ay duha ka babae, igsoon nga, puros ng anak. No? Katong unang babae, igsoon, nanganak siya, mga pipinakadlaw, nanganak na putong isa. Katong isa ka babae, igsoon, nalugpitan niya pagkatulog ang iyang anak, hangtod niya namatay. Namatay. Karon gipatay naman ang iyang anak, na isa dito ka inahan, igsoon niya ng anak, kung iya ang gipuli ang maong bata. No, iya gipuli. Siguro sa itong panahon karon ato siguro siyang DNA. DNA na to. Bila pa kadlaw bago mo labas ang resulta. Pero si Aring Solomon Nixon, grabe ang wisdom niya nga gihatag sa Ginoo. Nag-inilugay man sila, imo lagi nang patay nga bata, ako lagi nang buhi. Muputong isa nga, imo lagi nang patay, ako lagi nang buhi. O ingon niya, Aring Solomon, pagkuha ang espada. Sugoy niya, sulugon. Pagkuha ang espada, hala, pikasa ang bata. Bulat pinikas, no? Halilan, putasan ang bata. Ihatag dito sa isa ka tugisan nga ingon na iyang anak. Ihatag kong isa dito sa isa ka inahan, no? Pero sige nga sa inahan nga tinuod, igsoon. Katong isa ka inahan nga namatay na yung bata, ningan siya, hala sige pikasa, magtuwang niya ng bata, no? Apan katong tinuod nga inahan, sige nga niya, ayun siya nga hari, ihatag na lang sa iyaha ang maong bata. Amen? So dito na test igsoon kung isa yun ang tinuod nga inahan sa maong bata. Amen? So makita nato no, kung tawhanon nga sukdan ang lahi, guro ka itong pamaagi. Pero kung wisdom nga nagagigan ni Lord, may mga, sa mga buwak-buwak, mga pitagin, mga Picasso ni Bato, ay konsensya. Pero nakabalik, that is the wisdom that comes from the Lord. Amen. So, ang wisdom nga nagigan sa Ginoo, di na tumasaktan, no?
Hallelujah. Kasi ato mong giisip ikson, wisdom ang good niya tawhanon. Wisdom ang good niya kaliputanon. Amen? Pero takabalik so that is the wisdom that comes from God. Amen? Gikan sa Ginoo, no? So ikaw tira, apan ka mo giusa na diha kang Kristo, Jesus o diha kang Kristo, aduna kita'y kaalam. Pinaagi ka niya na himo kitang matarong atubangan sa Diyos, no? Nahimo kitang matarong atubangan sa Diyos. Nahimo kitang balaang katawhan sa Diyos o gihatagan kita og kagawasan. Amen, no? So grabe sa naghatag ni Lord sa ato, giisip na niya nga iyang matarong nga katawhan. Amen? Nag-iisip na niya nga balaang katawhan sa Diyos o gitagaan pagita sa Diyos igsuon og kagawasan. Amen? Busa sumala sa gingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo, kinahanglan magpasigarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Wala kita kaya magipasigarbo? Wala kita kaya ni mo ipasigarbo igsoon kundi ang tanan kay Lord. Ang tanang glory kay Lord. Di kami mga, kuyo kayo lulu bro, bay, grabe mo ka kayo, bay. Hallelujah. Sigarbo na itong lulu. Amen? Hallelujah. Pero ingon ang pulong sa ginaigsuon, ang buot magpasigarbo. Gusto hindi mo nga lang ipasigarbo ang mga butangan na himo sa Ginoo. As ambassador of Christ igsuon, do not deny Christ. Ayaw i-deny ang himo ni Lord sa imong kinabuhi. Ayaw i-deny igsuon ang pinasahi. Igsoon sa unsa nga pamaagi gimit ka ni Lord. Ayaw kita ikaulaw. Amen? No? Hallelujah. Ang ngayon hinuuna ito nga ikaulaw igsoon ng mga butang na to, ang daan na to ang kinabuhi ka ni Adto, nga makaingon ka nga marag dili lagi ito ako. Amen? No? Lahira kita ang kinabuhi karon. Amen? So na hindi makabutang igsoon, hallelujah, nga magrepresenta as ambassadors of Christ. Amen? So number 1, amen? So as ambassadors of Christ, number 1, we are motivated by the fear of the Lord. No? Na isa ang kasabihan na gaingon, I do what I do because of who I serve. Hello? Pero kita, gibuhat na ko ang akong gusto tungod kay ako maning gusto. Muna sa world. Tama? No? Pero isod kay Lord, buhaton na ko ang akong mahimo tungod kaniya nga akong gialagahan. Di ba? There is a difference igsoon. Pero kung ikaw lang sa imong kaugalingon, buhaton na ako ang akong gusto, tungod imo man akong gusto nga akong gusto. No? Hallelujah. Pero kay Lord igsoon, you will do. I do what I do because of who I serve. Sino ba ang pinaglilingkuran natin? Kisa man ang atong gialagahan. As ambassadors of Christ, igsoon, nakailabata kung kisa ang atong gina-represent. Hello? Kailan ba tayo kung kisa ang atong ginahanglan ng ipaila? Amen? Hindi kalibutan na. Amen? We are more than Miss Universe. We are more than Miss World. We are more than Miss Earth. Amen? Because we are representing not only our country, but we are representing our God. Si Lord mismo. Amen? Si Lord mismo na hinumdum ko kay Elijah. Amen? Kung ato mabasa igsoon ang Kings. Amen? Kina nato igsoon nga si Elijah ang representative ni Lord. Wala na ang mga prophets, gimamatay na. Siya na lang ang nag-inusarang propeta buhi igsoon nga nisimba sa tinuod nga Dios. Pero daghan po yung mga propeta nga nagrepresenta kay Baal. Amen? So na ay challenge igsoon. Hallelujah na ay halad ito Kung kisang halad ang daling kuhaon, daling dawaton, mauto siya ang na ay tinuod nga Dios. Amen? So gihatag sa ni Elijah ang floor, no? May siya nga gimahalan sa, no? So nagkanisod mga pipila to nga mga prophets. Amen? O silang gibuhat igsoon, nagbutang sila halad. Ilahang, hallelujah, ilahang igsoon nga gibuhat ang ilahang makaya, hangtod nga ilahang yung makaya. No? Gitawag nila si Baal. No? Gi-worship nila si Baal. O sige, Elijah nga ako. Asa naman yung Baal? Sige na ito, patuwa sa ninyo, patuwa sa ninyo. No? Sabi si Elijah dito na siya confident to what he is representing God. Tinuod ka Diyos ang iyang gi-represent. O sige po ang atong mga worshiper ni Baal. Hala, nagtinigbasay na sila. Ilan ang gisamday na kaugaling yung gitawag nila si Baal. Siya may pasig, puyak guro to inyong Baal kami. Pukawa daw, minatag-gurop yung guro to, no? Nabugurot ay katsa. Amen, no? Wala gin sila nahimo.
makita igsoon nagpailang ang ilang Diyos dili gid tinuod nga Ginoo. Pero si Elijah igsoon, sige ni Elijah, sige ikaw man mo. Ako na po. Akong ipaila ang akong Ginoo. Dapat natin nga nga spirit pa. Nga atong ipaila kung kinsa ang atong Diyos. Dili na mo ipaila kung si kakayanan sa imong lulo. No? Hallelujah. Amen, no? Kung si kakayanan sa atong Diyos. Sige nga nila siya. Ala, sige, ganang halaman niya. Basta ano yung nagtubig, pinakagalon. Imagine! Hallelujah! Murag imposible na ganit kayo para sa ilahan. Di ba basa pag nilay siya? Sige, pinakagalon na ibubo niya. No? Ibubo. Pero sa diya, igsoon, nag-worship na niya si Lord. Diya, igsoon, may baba ang kalayo. Amen. Gilamoy ang mga nagperting uga, ha? Amen. Imagine! Ingana nga Diyos ang atong gialagahan. Ingana nga ginuigsoon ang atong gi-represent. Di ba kung sa imong tawhanon na sukdanan, di mo ta worthy i-represent si Lord. Kaya naging panahon igsoon nga di man makita sa tong life si Christ. Dili man makita sa tong life ang life. Dili man makita sa tong life igsoon ang Christ likeness. Amen. Pero imagine igsoon dipili ka ni Lord, not because of your qualification. Yes. Dili tungod kay gwapa ka, dili tungod kay bright ka, dili tungod kay tingog talented ka, maalamon ka, nagkapuan ka sa quiz bee, abot ka regional, abot ka gabraan, abot ka palaro, abot ka sa Tokyo Olympics. That is not a qualification of God. Yes. O sa rason nga nagipili ka ni Lord because of love. Amen. Because He trusts you. Amen. Imagine, kisaligan ka ni Lord. Amen. Amen? Bisag tulog, wa kay pagsalig sa imong kaugalingong kisaligan ka ni Lord. Amen? Kumata nalipay igsoon. No? That we are the chosen one. Amen? Wala na daghan pa nga mga pagsasanay. Diba? Igsoon, pag nakay-pilion, hallelujah, hindi sa panahon gani, diba ni? Isa to Gideon, diba? Gikan sa pila to ka-thousand, siabot na lang og 10,000, gikan sa 22,000. Amen? Kisa tong ging na ni Gideon nga, kisa ka ninyo mga palawan na pauli. Nabilin, 11,000. No? Gikan sa 11,000, hala, sige, inom mo niya sa sapa. Kisa tong bulala, mo inom sa tubig, mga bulala sama sa iro igsoon, mo muli. Pero katong nila igsoon na ginamit ang ilang mga kamot, moto siya mo padayon sa laban. Out of 11,300 ang nagpabilin. No? 300 ang nagpabilin. Amen? So makita natin igsoon, number 1, motivated by the fear of the Lord. Amen? Nahimot ang ambassadors of Christ, nahimot ang represent ni Lord igsoon. Hallelujah. Una-una igsoon na number 1 na makita sa tuwa, we have this fear of the Lord. May mga dapat, fear of the Lord. Amen? So ayaw buhatang, imong gustong buhaton, tungod kay gusto gid nimo na. Amen? Kung dili buhata, ang gipahimo sa imuha, tungod kay mao'y gisulti sa imuhang gialagahan. Hello? Amen ba? No? Inumdumig soon, ang mga ambassadors, moadto na sila sa lahi-lahi igsoon to represent sa ilahang irepresenta. Dili ang ilang kaugalingon. No? Dili lang kaugalingon. Kita po, manita diri sa kalibutan, gipadala ta sa Dios diri sa kalibutan, dili para i-represent imong kaugalingon. Ako dahil si Kuan, akong life, maulawon ko, ana, no? Mahinhin ko. Cute ko gamay, pero, no? No? Dili para i-represent imong kaugalingon. Kundi i-represent mo si Christ. Amen? I-represent mo si Christ. Okay? Ingat ang 2 Corinthians 5, verse 9 to 10. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa tupuloy-anan o dito. So, saan nga dito? Di ba mabasa ang 2 Corinthians chapter 5? Nagahisgot na igsoon sa langit nung puloy-anan o sa yunan ng puloy-anan. Ingon dira igsoon, bisan pagdinhi sa atong puloy-anan o dito, hallelujah, kinahanglan gyud nga tagaan nato kahimuotan ang Ginoo. Kaya yung katapat igsoon, kahimot igod ang Ginoo. Amen? Ingon ang verse 10, kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo, aron iyang hukman ang tagsa-tagsa, makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Amen. Igsoon kani tinuray nga pangutana pag matubang kahata kay Lord karon. Dapat kayang i-report sa ilo kung kumusta ang atong paghimong ambassador din sa kalibutan. Na dapat ay nakaandam nga report nga Lord, nga na Lord, kami Lord, dagat ka lang Lord.
Ang kinabuhi, Lord, i-focus na din ako sa imuha, Lord. Amen? No? Ingat man dira igsoon kitang tanan, no? Tagsa-tagsa. Matubang kita sa paghukom sa Dios. Og muhatag ta igsoon. Amen? Og husay sa ato ang kinabuhi igsoon maayo man daw tan. Tanan binuhat igsoon maayo man daw tan ang kinabuhi igsoon. Og gantihan niya. Amen? Sumala sa ilahang nabuhat. Kung mo na mo diri ang imong gihimo, i-focus nimo imong kinabuhi igsoon sa mga kalibutan ng mga buhat, you will not inherit earthly things. Amen? Kaya naman igsoon, i-focus man nimo imong life, ang imong kinabuhi ipundar man nimo sa kalibutan ng buhat, kalibutan ng mga tinguha, kalibutan ng mga butang igsoon. Wala imong madawat igsoon, makayo ka nakapahamakan. Amen? Pero kung atong ginabuhat igsoon mga langit ng mga butang, you will inherit eternal life. Yes. Amen? Eternal life. Amen? So, praise God. So, makita na to. Amen? Saglit lang. Okay. Praise God. Okay. So, dapat igsoon ang motivate sa ato as ambassadors of Christ because of the fear of the Lord na ato ang sinati. Yes. Amen? Dapat lagi tayong fear of the Lord. Amen? Hinugtumi si Ezekiel, kung mabasa igsoon ang Ezekiel chapter 3, kung inyo mabasa inyong Bible, no? Verse 17 to 19, wala akong ibutang nira, Ingon igsoon si Lord, God told Ezekiel, Son of man, I have made you, hallelujah, a watchman over the house of Israel. Yes. So, giraise ni Lord si Ezekiel igsoon as watchman. Tigbantay, no? Tigbantay, di ba? Tignan mo na watchdog. No, or dog watchdog. Tigbantay sa panimalay, no? Pero si Ezekiel igsoon, grace ni Lord para mahimo igsoon nga tigsusi o tigtanaw igsoon, amen, sa nasod sa Israel. Ingon diya, when you hear a word from my mouth, so ang Dios mismo nagsulti niini kay Ezekiel, na kung makadungog ka o pulong nga nagikan mismo sa akong mga bata, o naghatag og warning, no warning nga nagikan sa ako Ingon diya, if I say to the wicked person, you will surely die, but you do not warn him, you don't speak out, you warn him about his wicked ways to save his life, that wicked person will die for his iniquity, yet I will hold you responsible for his blood. Imagine, kumaingon si Lord sa imuha karon nga, himuunti ka nga tigsusi, himuunti ka nga watchman sa tibok pamilya niko, sa tibok light church, o sa tibok city of Mati. Kung ako'y paingnan sa imo nga tao, na kung dili siya magbago, dili niya talita ng ipagpakasala, mamatay siya. Pero ang imong gibuhat as watchman, wala na kay gibuhat. Katong mao nga tao igsoon, wala nagbasol sa iyo sala, mamatay tungod sa iyong gibuhat, pero ikaw ang responsibility sa iyang kamatayan. Yes. Hello? Amen. Imagine igsoon natin mga responsibility sa matag usa sa ato. Muna kami, pag mahuman na among part, napahimanguan na, hindi ko na namo tanan na among nahimo ibindo nga makahatag sa mo kanang bad ang mapaingon sa mo igsoon, pero dili mahadlok mo sulti. Kasi kung maunsa ng maong tao igsoon, we are not responsible of his life. Di na may responsible na. Di na may paningban ni Lord. Gano'n anak, ignan natin ka nga, ay mangnuwi, wala mo kipay mangnuan. Kapag sa experience na ako ng guiltiness sa heart ba, kanang may sila gadtuin ni, adtuan na, share na, di wala ni mo na adtuan, di ba? Grabe guiltiness ako nabati adto. Muna ko na warning si Lord, na ipahimanglo si Lord, so we have this boldness to tell you honestly, isip mga igsoon, di ba? Tinod kay igsoon, musultis tinood. Amen, ayun pala may istorya, kayo bukat-bungatay. No, ayun pala may, no? Nindot ng strict to the point, igsoon ang imong isulti. Pero ito igsoon, hallelujah, ikaw ang may responsibility igsoon sa iyang life. Amen, ganun namatay siya, napatay posibilidad, mag-inurusyon siya. Napay posibilidad igsoon, na munuor siya sa Ginoo, napay posibilidad na makailas siya sa Diyos. Napay posibilidad na i-spare ni Lord ang iyang life. Amen? Pero tungkol kayo man, hindi mo gibuhat ang imong part as ambassador, hindi mo gibuhat ang imong part as watchman, responsible yung ka na igsoon. Amen? Amen, but if you warn a wicked person and he does not turn from his wickedness or his wicked way, he will die for
his iniquity, but you have saved your life. Amen? So, kung usa ka tao nga makasasala, ingnan ni Lord nga, mamatay na siya karon kay magluhi, imong giingnan, pero tungod kay gipadayon ang iyang binuhatan, mamatay siya sa iyang gibuhat, pero wala na kay katkuan na, dila na nimo tulibagon. You done your part. Amen? Importante iso, ibuhat nimo ang imong part. Ibuhat nimo imong part, gi-remind nimo imong igsoon, gi-remind nimo imong family, na nasa ilaha igsoon, hawid na nila ang ilang kinabuhi. Actually, igsoon makayong hawid ni Lord ang atong life, pero lagi panahon kita ginaghawid sa itong kinabuhi. Amen? Kita ginaghawid, kita yung nagbuot. Di ba? I do what I want to do. Tungkol kay mo ni akong gusto. Pero igsoon sa diyang imo din ang ambassadors ni Lord, mahatong din nato kung sa ipamot ni Lord sa ato. Amen? Okay. So number 2, amen? Number 2. Okay. So we are motivated by the love of Christ, no? Hallelujah! So nahimot ang motivated igsoon, nag-represent ka kay Lord because we are motivated by the love of Christ. So ito masalig sa ng 2 Corinthians chapter 5, verse 14. So na-quote niya, I do what I do because of what He has done for me. Amen. No? Sumuhaton na ako ang akong mahimo tungod kaniya nga adunay nahimo sa ako. Hello? Amen. Diba kung imong timbang-timbangon, wala pa tayo nahimo kay Lord, pero si Lord nanay nahimo sa ato daghan. Amen. Wala pa ka nahimugso diri sa kalibutan, wala pa nag-meet ang imong mamag-papa. Bisag napakastagwangkan sa imong ginahanig so na naghihimo si Lord sa imuha. Amen? So, ang 2 Corinthians 5:14, nagaingon dira, kay giharian kami sa gugma ni Kristo. So, sino naghari sa ato? Gugma. Gugma ni? Kristo. Gugma ni? Kristo. No, tinuod yun, yan naghari sa ato, gugma gid ni Christ. Yes. Basi gugma ni Kuan. Niya, no? Amen, no? Sige dira, kay giharian kami sa gugma ni Kristo. Okay, nasayon kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan o kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit gayud sa iyang kamatayon. Imagine, 2,000 years ago namatay si Christ sa atong tanan, wa pa ka nahimugso, usa pa kadto, usa pa imong mama, usa pa imong lula, usa pa ang lula sa imong lula. Lulu sa imong lolo, wala pa na. Pero nanagihimo si Lord sa ato. Imagine, nanagihimo si Lord sa ato. Wala pa lang kay nahimo sa Ginoo si Lord, dagan nahimo sa imong kinabuhi. Amen. Dagan agi si Lord sa ato ang life. Mo pala'y pag-ibuti mo sa isa kasagpon si Lord, nahuman na niya daro. Amen. Mo palang isun, pagsugod ni mo kuha o kanang bulo, si Lord, nahimlo na. Wala ka, bato na dito, ay, hindi na, balong mata, no? Hallelujah. Praise God. Sa nga nagsuot-tuot kay, giharian, makot kita sa gugma ni Kristo. O nasay kita nga, adunay usa, nga namatay alang sa tanan. Nagsabot igsoon nga ang tanang tao nakambit kayo sa iyang kamatayon. So namatay si Lord, di lang sa panahon igsoon sa mga Hudyo at mga panahon, 2,000 years ago, kung dili sa tanan, sa mga tao pang ikahimugso din kalibutan na sa mga tao pang umabutay igsoon, hallelujah, na nagihimo si Lord sa ilang mga kinabuhi. Amen. Ug karon igsoon magpadayon si Lord og pagpamuhat sa atong mga kinabuhi. Amen ba? No? Hallelujah. So praise God. So basa na to ang Galatians 2 verse 19 to 20. So yung taga-Kalasya, yun dira kay kung ipasikat nato Balaod. sa balaod, ako patay na. Gipatay pinaagi sa balaod aron nga magkinabuhi ako alang sa Dios. Amen. Hallelujah. So makita natin igsoon, hallelujah, nga kung atong basihan ng balaod, wala gyud kaya mo fulfill. Yes. Wala gyud kaya igsoon nga mutuman, di ba? Yes. Sa mga balaod, even sa panahon ni Moises. Pero makita natin sa Nimor ng verse 20, gilansang ako uban ng Kristo dito sa krus. Busa, dili na ako ang nabuhi, kung dili si Kristo na nga aniya, kanako. So, klaro kayo, very clear ang Word of God, very clear ang Scriptures. Nangin mong kinabuhi karon dili na para sa imong kaugalingon. Yes. Hello? Amen. You are not representing just yourself, kundi you are representing God, Almighty God. Amen. The God who made
the earth. Amen? Ang Diyos na nagbuhat sa tanang mga butang igsoon imong gi-represent si Lord. Amen. Amen? Imong gi-represent ang Ginoo. Kung kita gani sa una, i-represent lang nato ang school, mga pilta og kuan sa una, mga division level, di ba? Halili mambot sa regional level, hangtod sa national level, di ba? Garbo kay Sol, kana kay represent. How much more that you are representing the King of all kings and Lord of all lords. Amen. That has given the name above all names ang imong gi-represent. Amen. Imo bang ikaulaw? Ang imong gi-represent sa Lord. Amen ba? Amen. No? Muna'y subo kayo nga pamalandungon digsoon. Pag-represent na itong country, hindi na ito taga at pakaulaw nga itong nasod. Tama? Yes. No, pag mato ta sa nasod, buhatin din na ito ang culture, tama nga etiquette, tama nga pamatasan, character. Yes. Pero pag-abot lagi kay Lord na itong represent si Lord. Ginaputo shame man na ito ang alay sa Ginoo. Yes. No, very unfair ka kay Lord. Tama. Pero pag mabasa na to sa earthly things, so ano, buhaton hindi mo lang kalintun ka, buhaton hindi mo gusto just to represent kasi mo represent ka din sa kalibutan. Amen? Sa mga games, di ba? Sa mga sports, hala, mga bisan mga food na, mga uod na, basta kayo padaog lang din ang laban. Ang laban na to ay para sa atin. Kaya natin ito, na ba ito, no? Pero pag-abot kay Lord, it's so on, hallelujah, I pray. Amen? Na kung kita ang representative, we are the ambassadors of Christ, let us give Him glory. Let us give Him praise. Nag-isagin pa kamusulti doon kay ikong representative ni Lord. Ito ako pala magigsoon sa lahi-lahi ng mga churches, nag-represent ka kay Lord. Dagay na na-bless sa atua. Hangtod karon ginatanaw nila nga kita gihapon to sa una nga naghatag sa ilang panalangin. Yes. Kita gihapon to gumakit agad madungugan ni nga oy di ka nag-light church kabataan na sa light church. Amen makayo din nga oh, grabe gyud naman kinaboy mga kabataan mag grabe ka committed gyud na-expand gyud. Na-expand gyud ba no? Ano ni sa pulmaton sa Ginoo. Amen mahimo ta nga blessing sa ilaha. Mahimo ta nga panalangin sa ilaha. Pero sa to season, kumadungog ka ta karon ang atong life, makitaan ka itong kinabuhi, may tumagyapon na panalangin sa ilaha. Asa naman to si Juan? Ay, grabe kay glory to God. Asa naman to si Juan? Uy, baka yung ka nga-prize sa Lord. Asa naman to si Lord? Retired Asa na. naman ka karon? Retired. Retire na? O may retirement kay Lord, ha? 18 bagay, retire na. Amen, no? Ang best ang kayo makaparetire sa ato. Amen. Amen? Pero, magpadayon because we have eternal life. Amen? Sino nila, so, dili na ako ang nabuhay sa kagalingon. Kung pwede nung pamat ko na ito kung galingon, pwede kutuhon, kung pwede sagpa, kung di na lagi ko nabuhay sa kagalingon, pwede lang yun, no? Eh, every day, so, nabuhay kita para lang din sa kagalingon. Nakalimot ka sa word of God, never, dili na dahil ako nabuhay sa kagalingon. Dapat dili na ako gusto. Dili na akong will, Lord. Dapat dili na ako makita, Lord, kung dili ikaw na. Amen, ikaw na. Dahil kung gani ka, ayaw kuha ang glory. Yes. Ang guwapo gidalan niya, oh, anak yun na, kaliwat. Hallelujah. Give God the glory. Amen. Give the Lord ang pasiduog. Amen, no? Lagi tayo sa kabata, hindi na nga, ilan kay kagwapa, ilan tayo nga, anak mo, ang Ginoo. Okay, kay Dayan ang kamis. Amen, di ba dili o kining kinabuhi ako karon, akong gikinabuhi diha sa kong pagtuo sa anak sa Dios. Amen. Nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang Thank you, kanako. Lord. Amen. So, wag na natin igsoon, di ba? Ang atong kinabuhi karon kinahanglan na natong ikinabuhi diha kay Jesus. Nga nahigugma tinuod, nga nahigugma sa imo ha. Amen. Tanawa tong tawo nga rin sa imong higugma ka biya malagi ka. Pero si Lord na maugay, nahigugma tinuray sa imo, He gave His life. Iyang gitugian, iyang gisacrifice, iyang kaugalingon para sa imo ha. Busa nga itong kinabuhi karon igsoon, kinabuhi nato diha sa iya ha. Amen ba? Amen ba? Amen. No? Unang na yung mga nanahat sa inyo, sus! Ayaw yung kupte. Kupte gano'n yung panahat sa inyo. Yes. Kupte Amen. yung panahat ni Lord. Yes. Hallelujah. No? Pag ang nagsuon, yan ang ginata mga dinin yung kupta ng panahat sa tao, daghang pa'y mahitabo. Daghang pa'y mahitabo. Kasi ganin ko niya, tingnan na lang mo, nagkalamay lagi yung mga panaguban, no? Hallelujah. Okay, may gabi. Ganun lagi, bro. Paano, labayan na, no? So yan, lagi na to hapit ba? Lagi, pwede mahitabo. Yes. Kung mo nagay pasihan ang mga
social media, di ba? Makainit ka nga, mag-uul ko sila kinabuhi pa. Pero ilang kinabuhi ka, nahimo na nga ka ng rakit ko, club story, ilang yung kiabangan ang susunod na kabanata. Grabe, trending yun kayo, no? Hallelujah. Amen? Pero karnig soon, we are the ambassadors of Christ. We are motivated by the love of Christ sa itong mga kinabuhi. Amen? Yes. No? So, atong ipakita ang gugmay so, we are motivated by His love. Amen? So, atong kinabuhi karon, atong nang kinabuhi diha sa Ginoo. ayun na sa mga galingon, ayun na sa kay bisan kinsa, kundi kay Lord na. Kay tungod ang Dios, ang tinuod nga nahigugma sa imo. Yan ang tao nga sa imong likod, na tao sa imong tubangan, tao sa imong kilid, ang Dios ang tinuod nga nahigugma sa imo. Bro, di ka na maminaw. Uy, uy, power. Ang Diyos, marag slow mo ba, no? Kaya yung katapat, ang Diyos ang tinuod nga nahigugma sa imo. Amen, no? Amen. Amen ba? No? Praise God, no? Kung nagtugyan sa ikaw galingon, alang ka na ko. Walang pagduha-duha son, Jesus Christ gave His life for us. Walang pagduha-duha, no? Walang pagdadalawang isip gihatag ni Lord. Pero ikaw, pag mayroon si Lord na anak, ihatag ang imo kasi nagtatatlong isip tayo. Nag-aapat na isip tayo kung ihatag ba niyo dili. Di na nagduha-duha, no? Teka, naku, naging isip-isip, no? Amen. Number 3, so, hallelujah. We are motivated by being a new creation in Christ. Wala ang in Christ. In 2 Corinthians 5:17, kay bisan kinsa manayusa kang Kristo, bago na siya? Binuhat. Bago na siya? Binuhat. Binuhat. No? Ang daan, niagi na, o ang bago, niabot na. No? Asa ang niagi na? Daan. Ang daan. O sa ang niabot na? Bago. Ang bago. No, ang bago. Amen ba? No? So praise God. Secondly, what does it mean that I am a new creation in Christ? No? Unsa din yung ipasabot igsoon nga adto na ko'y bagong ginabuhi kang Kristo. Amen? Ikot din igsoon, it means that everything about you has changed. Everything about you. Ikaw kani atong akuan, ikaw kani atong ingana, ikaw kani anak ingana. Everything has changed. Amen. Amen? Pero wala nagpasabot ni nga changing soon na kung ikaw pa kay Christ, butan ka, pagkabot mo Kristo, na mo na kanyuan mo ninuon, para hindi pa na mga change. Amen? Amen ba? No? Praise God. So, ito din soon, it means that everything about you has changed. Tanan, mahitungod sa ikaw nagbago. Bago tanan. No, bago tanan. The old man is dead, crucified with Christ, and all things are new. Sa diyang gibautismuhan ka, sa diyang gidawat mo si Christ, na ngay kapasaylohan sa inigsoon, everything about you, old man was already crucified. Gilansang na sa krus. Gilansang na sa krus sa Kalbaryo ang atong daan ng pagkatao. Amen ba? No? We have this new mind. No? Kung imong thinking ka ni ato, pa kay Kristo, kitid kayo. Pagtanawag ka sa tao, tuon mo, gihukman na ka. Itutukan na gani ka. Ako nag-iisip, ano ako nag-iisip. Paglabay lang ganin mo, nasiskutan lang yung pangalan. Naglibak ko po, no? Kung kanya ito, kitid kayo itong mindset, ikson sa diyan na natin Christ, we are open-minded. No? Atong isipon, igsoon, hallelujah, we have this Christ-minded sa itong mga kinabuhi. Kung kanya ito, igsoon, we have this new heart. Sensitive ta, very emotional kayo itong mga kasing-kasing igsoon. Karoon nga, we are a new creation, igsoon, we have this new heart. Nagikan kay Lord. Amen ba? Amen. We have these new hands. No? Unsa din yung new hands, igsoon, bago igsoon ngayon mo ipakita. Mga bago igsoon ngayon mo pagkabuhaton niya sa itong buhay ng Diyos. O sa diyan kayo mo ang new creation, we have this new home sa ginharian sa langit. Amen ba? No? Sa diyan mo pati Christ, di ba, tuon na to ang atong kalibutan na focus na rin sa earth. Ang tandaan na to, kalibutan rin ito, kailan na kay Christ, pero huwag kita kaisip isundin sa tinuod ang tinuod niya Diyos. May kaya ito isunod ay kulong yung ko. Sunod kung simbahan na mo sa una ba? No, dali sa dash 3. Ganda naman kayo daw. Nasisigilid ba? Naabot yun sa ako ang patang isip igsoon. Kano ba Ginoo? Hindi mapag-usap po kayo sa ilang, imo po yung halukan. No? Imagine, imo po yung halukan, di ba? No?
tay Lord igsoon, kailan natagi sa ang one and only true God sa atong kinabuhi. Amen? Kinsa si Jesus Christ. Amen? He is Spirit. Muna dili na tumakita ang Dios igsoon, adto na tay new home. Amen? Nanatay bagong igsoon na puloy-anan dito gayon sa gingharian sa langit. Amen pa? Amen. Hallelujah! Now, we are motivated igsoon because we have this new creation in Christ. Di ba? Sa atong 3 circle, di ba? Katong ato ang 411, atong ginaingon dito ang dili ka pwede mahimong ambassador kung wala pa kita-kitaan sa imo ang new creation. Yes. Daghan po tuod o daghan na nga na imong new creation, nagakabaguan sila kinabuhi, wala mo po sila nag-represent kay Lord. No? So, bago yung Kristo, mahimong ambassador of Christ, we are motivated by being a new creation in Christ. Yes. Nakita yung bagong kinabuhi kay Christ. Then, kung iba naman sinabi ng new creation in Christ, so you are now representing the Lord. Amen? Sa mga tao. Sa imong family. No? Ayun lang isulod si Lord sa isa ka box, isulod nga dili lang di mo ipakita si Christ sa church. Nakuha ko ninyo? Yes. Kani mong i-represent lang nimo si Lord sa church. Pag-abot na sa imong barkada, nahin lang imong i-represent. Kuan kay ko ganina bay, kahit kay ganina bay, hindi lagi sila bay. Power kayo. Power kay bay, grabe hugno bay. Ano mo gano'n? Paglabas na nimo din na si Christ, imong i-represent din mo ko ganun. Hindi ako akong hulo bay. Makaog sila ni bay, grabe, halang kayo, no? No, kalimutan na sa atong gina-represent. Kinsa ba ang atong ginatinuod na atong gi-represent? Ginoo. Ako pag ginatong sa internet na, grabe ako, hero na ba ito? Pamalig ka sa dito, pamalig ka sa dito, hero eh, gahi kayo. Ano yung pamili pa yun? Kumakon pa ginagawa na. Amen! No? Kinsa ang nag-represent din na si Christ? Sa church gina-represent ako si Christ, maray ko sa inyo ha, ayaw isulat si Lord sa isa lang ka box. Naku, kanusanin mo siya palabson, yara. Pero pag-abot na ka sa lahing area, sirado na sa ka, dala na sa ka, Lord, ha? Bulsa lang sa tika, Lord. Dili nga na. Being a ambassador of Christ wherever you are representing the Lord. Amen. Ayaw ikaw lang ang Ginoo. Amen, ayaw ikaw lang si Lord. In thoughts, in mind, in action, in words, you are representing the Lord. Amen ba? No? Nakuha natin soon, ayaw lang i-back si Lord, kaya dito na nakatuto, pero hindi mo ipaila-ila ang Ginoo. Amen, nasay pa yung kita mo na maglinis sa atang nga maulaw, good ka? Labi na ng mga barkada ni mo, nga pag naka sa labas, lahig ka lang imong ipakita sa ila kung kinsa gyud ka. Pero kanang ganun gud kag Bible study, kanang mag-share na sa Word of God, di ba? Kung yung barkada na hindi mo ang gisharean, nya naa ka kauban ka, pag-share ito, bahiyo ra ka sa kilid. Ano man, mo lang mo ka because you are not representing the Lord. Pero kung imo kay gi-represent sila bisag imo ng barkada sa kalibutan, di ka maulong, nani pa yung ipasigar mo kay Ginoo, gibago ko niya. Nya karon kay man kita kabaguhan. No? Sure, oy. Pakita sa amin. Di ba? Yan na ba yan na, no? Pagkalibutan, pakita sa amin. No? Siguro may naman bagay gabi eh. So, pakita sa nato that we have this new creation in the Lord. Yes. Amen? Nag-represent pa na sa Ginoo. Ingat na, oh. Ang daan ni Agi na. Ingat ko imong katapat, ang daan ni Agi na. Ang bangko may abot na. Dugay na may abot. Dugay na yun. Dugay na naman tayo si Lord para sa imo, ha? Amen. Dugay na po siya nabalaw para sa imo, ha? Pero hapit na siya mabalik para sa ato, ha? Amen. And ma'am, hallelujah. Dugay na niya po ang kapaguhan ni Son. Wala lang gift na nato kinabuhi. Yes. Wala pa kinabuhi. Number 4. Okay, we are motivated by the call of Christ. So, kitang tanan mga tinawag sa Ginoo. Amen. Kitang tanan ni Son mga tinawag ta ni Lord. Amen ba? No? Yes. Hallelujah. Ingat ni Son, because we are a new creation, gimo ta ni Lord yung mga gitawag ta ni Lord, no? Because what we do is now according to God's will, not our own will. Amen? So, ang atong pagabuhaton ni Son, sa diyang gitawag ta ni Lord, dili na ang atong own will, ang ato ang tunganon. Dili na ang atong gusto mo ay mahitabo sa atong kinabuhi, kundi ang gusto na ni Lord. Amen ba? No? Amen. Ang verse 6 na nabasa sa 2 Corinthians 5, verse 20. Ingon dira ha, busa ania kami gipadala ni Kristo. Usama na nga ang Dios kayon ang nangalituyo kaninyo pinagi na namo. Sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makiguli kamo sa Dios. Amen. So mo itong purpose. Mo ni ang atong katuyuan igsoon nga nahimot na nga mga ambassadors ni Lord. Kay daghan pang mga tao, daghan pang mga pamilya
tinuod. Dagay mga teachers, dagay mga pastors, missionaries, son. Makaingon pa ka kung dili ka pastor, dili ka apostle, dili ka teacher, dili ka prophet, dili ka pastor, sa makaingon pa ka nga, wala ka gipili ni Lord. No. Amen? Pero no, tungod igsoon kitang tanan mga tinawag kita sa Ginoo. Masay katuyuan igsoon nga ano gitawag ta ni Lord? Gipadala ta igsoon ni Christ. Amen? Ug sama ra nga ang Dios. Sinong tumigsoon pag nay tao nga moduol sa inyo nga may siya gipadala siya sa Ginoo, sama ra nga ang Dios ang istorya sa inyo. Usay mo gud kita istoryahon ta, tuon na tutawanon ba nga paagi nga istorya ta, nakalimutan nga si Lord in behalf of us nag-istorya sa ato. Amen. Pag akong istorya direksyon, dili ako nag-istorya sa inyo, si Lord in behalf of me. Amen. Si Lord ang nag-speak sa ato. Gihimo lang ko ni Lord nga mouthpiece. Amen. Gihimo lang ko Lord nga tigpamaba, pero dili ni ako. Dili niya nagikan sa ako kay Lord. Amen. Itungod walay pulong na ako diri. Amen. Walay pulong na ako diri, kamay ko nga, ako'y nag-ingon, nagipadala ka ng batay diri. No, number 2 na ta, sa appointed son. Amen ba, no? So, makita natin igsoon ang purpose nga nagipadala ta ni Lord igsoon para hangyuon nato ang tanang katawhan nga makigulit na kay Lord. Amen. Eh kung ang kinabuhi dili pa makigulit sa Ginoo igsoon, alaot kayo. No? Alaot gyud ang ilang mga kinabuhi. Amen ba? For the last igsoon, number 5, we are motivated by stewardship of the gospel. Amen. Kinsa man ang gitagaan igsoon sa pulong sa Ginoo? Ang mga prophets lang ba? Ang mga kings lang ba? Ang mga disciples lang ba? Ang mga pastors lang ba? Ang mga missionaries lang ba? Ang steward ni Lord sa iyang word? Sila lang ba ang gitagaan ni Lord sa iyang pulong? Sila lang? Sabay labot? Kita tanan, no? Ingon na 2 Corinthians 5:19. Maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasikuli sa tanang tawo ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasikuli kaniya ngadto kaniya. So kinsa maghatag sa tong message para ang mga tao ma-reconcile sa Amahan? Ang Dios. Hello? Iya dira o gihatagan kami niya sa mensahe. Kini nga mensahe son gihatag ni Lord. Ang word nga imong i-share message nga gikan sa Ginoo. Ang word of God nga itong natungog mensahe nga gikan sa Ginoo. Amen. Amen? Unsaon niya pagpasiguli kaniya ngadto kaniya. Amen? So makita natin son nga gibuhat ni Lord ang iyang ways, ang iyang pamaagi son aron nga ang tanang katawhan nga wala makaila sa Ginoo son makabalik kayo di sa iya. Amen? For the last verse igsoon atong basahan nato mga Biblia, wala na ako natatanggalin. 2 Corinthians chapter 3. Okay? Kabalo mo may igsoon nga ang atong Kristohanon nga pagkinabo, it is like an open letter. Kita mo ang letter. Di ba pag makadawat mo letter, di pa usong text, di pa sa uso ang chat, di pa usong Facebook, Messenger, di pa na uso. Amen? So ang kanila to, for as way of their communication, igsoon, nagapadala gid sila ng mga letters. Tama? No? So basahon na to ang 2 Corinthians chapter 3. Verses 1 to 3. Nakita na to? 2 Corinthians, last na nga itong basahon, igsoon, and then mag-pray tayo after. Okay, 2 Corinthians chapter 3, verses 1 to 3. Ingon diri mga sulugoon sa bagong kasabutan. Nagpasabot ba kini nga nagpasigar ko na usab kami sa among kaugalingon? Sama ba kami sa uban nga nagkinahanglan pag mga sulat pagrekomendar sa among kaugalingon nga kaninyo o gikan kaninyo? Di ba isa makaingon ta nga usa ka sulat legitimacy ako na ipirmado sa nagpadala sa ato Silyo ba? Doon ay mga seal. Dili ka makakuha ka ng mga paper section kung dili nila makita ng silyo. Bisan gani mga certificate sa barangay lang, pag wala seal, dili gid honor. Pag wala ka ng silyo o pirma sa bisan kinsa nga mag-represent igsoon, di ba di na gina-honor, no? So makita natin igsoon nga kita, gipadala ta ni Lord without any recommendation. Nga wala na may nga mga, si Juan, marpula na, ako nagipadala diha. Haminawa na ninyo sila, wala na. Kay si Lord mismo ang nagpadala sa ato. Si Lord mismo igsoon ang nagpahayop sa ato nga wala tanan nga dapit. Muadto ta diri nga dapit. Amen? Sa ingon dira igsoon ang pulong sa Ginoo sa verse 2. Kamo mismo ang among sulat. Wow, no?
dahil na. Amen. No, like for example, atong isa ka mission. Bisag wala din siya na ang iyang kinabuhi na imong testimony, pero ang kinabuhi na imong sulat na among gibasa para sa ilaha. Nakuha na to? Yes. Atong life is all like a letter. Siguro karon makaingon ka nga, wala man gitestify ang imong life. Pero kung makita ni Lord Dixon na magpabilin ta nga matawag, magpabilin ta nga faithful sa iya ang imong story, so dili kita malingkay. Your story will not forgotten. Always remember ang story may tungod sa imo. Amen. Di ba na itong mga tumabae, soon nga, iyang ipubuhog pahubot si Lord. Amen? Katong iyang ipubuhog pahubot. Kasi ingon ni Lord, hangtod sa henerasyon pa kamuabot ang ibuhat niining kabayhana pagahisgutan. Amen. Imagine pila na to katuig milabay pila ka decades sa milabay son. Hangtod karon atong gyapon gisgutan ang gibuhat sa mga babae ng Jesus. Amen ba? No? So makita natin son nga ang imong life sama ning son sa story. Amen nga atong ginapaabot sa mga tao. Amen? Without any recommendation ni son gipadala kita sa Ginoo as ambassador. Yes. Amen? As an ambassador of Christ. So number one, kaganina yung atong gisgutan, hallelujah, we are motivated by the fear of the Lord. Amen. Ikaduha, son, we are motivated by the love of Christ. Amen? Pinakasentro ng love of Christ. Number three, we are motivated by being a new creation in Christ. No, tungod kinatay bagong kinabuhi kay Lord. Number four, we are motivated by the call of Christ. No? So, dili tanang tinawag, pinili. Pero tanang pinili, tinawag yun na sila igsoon, no? So, I pray, ito yan po, nga mga pinili, o tinawag ka sa Ginoo, no? So, number 5, igsoon, we are motivated by stewardship of the gospel. At ang ginamduman, igsoon, nga pag-ahukman ka sa Diyos, pinagi sa iyang pulong. Amen ba? Especially nga kita ang nagadala-dala sa pulong, igsoon, may mo man ito nga, sumbanan ang pulong sa Ginoo. Na makita nato nga kuni ang word of God nga imong ginakuptan, word of God nga imong ginasangyaw, mao ni ang imong life karon igsoon matimbang ba sila? Or basig makaingon ta nga mas bugat ang word of God ang imong life igsoon baba kayo tungod kay wala man imong ginabuhi ang pulong sa Dios. Nakuha na to? Amen. So ang word of God nag-steward, ang word of God nag-isalig dinor sa ato igsoon kinahanglan balance na siya sa imong ginabuhi karon. The word of the Lord is your story now. Amen. Manay mo istorya ka na kinabuhi sa pulong sa Ginoo. Amen? So, ayun lang ibutang si Lord sa isa ka box so that you're representing Christ in this church alone. Kundi wherever you are, bisan social media, iso i-post si Lord. Amen. Ipaila-ila si Lord. Bisan mingon na ka ng glory to God, salamat Lord. Dalaygon ka Ginoo, praise God, no? Mingon na ka dito iso na glory to Jesus, no? Imo nang ipataas ang Ginoo sa imong ginabuhi. Even sa social media, makayo na tao, ay na din na sa Diyos. Ay na din na siya Ginoo, kaya nga naman, makita na siya mga halos. Wala, di kinakasentro ang Ginoo. Amen? Pero makaino na ka dito nga, Lord, thank you for another day. Thank you, God. Glory to Jesus. Pusta nga, makaino na tao, ay, Diyos ng daily. Dahil ni Ginoo sa kinabuhi, no? Amen ba? No? Wherever you are, sa bisan asa man ito, ma-YouTube man, ma-Twitter man, no? Wala ko yung nga naron, no? YouTube, Facebook, radio ko, Messenger, no? Nga na lang, wala lang ba? No? So, asa man nakaaging son, i-share kita Ginoo. Naimon siya kung ambassador ni Lord. School man, o sa trabaho man, igsoon, bisan na sa imong gisakyan na transportation, even ipaila-ilagin ang Ginoo. Ipaila-ilagin si Lord. Amen? So, manindog tayo igsoon. Hallelujah.